Balitang Espesyal. Kanhing balay ni Hitler sa Austria, ibuong police station. Si katropang Raybach sa Sugilanon. Gibuksan sa Australia ang bagong police station sud sa kaning balay ni Adolf Hitler makatropa dito sa Brunau am Inn aron mapugngan ang pagbisita sa mga neo-Nazi tungod sa koneksyon niini sa leader sa Nazi. Human sa 20 milyones ka euro nga renovation, giusab ang hitsura sa balay nga natawhan ni Hitler niadtong Abril 20, 1889 ug gibutangan og pulisahin ang entrada. Matod sa mga opisyal, ang maong lugar mamahimong simbolo sa demokrasya, rule of law ug kagawasan. Gibabilin usab sa gawas ang Memorial Stone nga adunay mensahe patong sa pasismo. Gikuha sa gobyerno sa Australia ang kontrol sa propriedad niadtong 2016 ug gipalit kini sa 810,000 euro human sa taas nga likal nga panaglali. Gisalikway sa mga historiador ang paggupa sa building ug mibabor nga gamiton kini aron atubangon ang papel sa Australia sa kasaysayan sa Nazi Germany ug Holocaust. Apan bisan pa sa pag-usab niini ngadto sa police station, adunay mga historiador nga nagtuo nga magpadayon gihapon ang kontrobersiya sa maong nga lugar. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagid si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybach alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.